Dakbayan sa Talisay naglihok lang gamit ang pundo gikan sa Internal Revenue Allotment kon IRA. As gikan sa Enero hangtod sa Hulyo karong tuiga nakakolekta lang ang City Treasurer's Office og 27 million pesos nga buhis. Si Chelo Valiena sa report. Gihulagway ni Emma Makuto, Talisay City Treasurer, nga adunay adlaw nga makakolekta lang ang ilang buhatan og 500 pesos o kapin sa 1,000 ka pesos. Maayo na lang matud ni Makuto nga nagsugod ang pagsud sa bayranan sa buhis sa pagka-Abril. Sa pagtapos sa Hulyo, nakakolekta sila sa kapin 27 milyones pesos. Hinay nagpamayad karong July, ubay-ubay tang nakolekta kay ang atong local nga income is niabot og 27 million. Giangko ni Makoto, apektado ang buluhisan sa dakbayan tungod sa pandemya. Gani adunay mga negosyante nga human sa lockdown, maupay pagbisita sa ilang buhatan. Sa lugway nga gihatag sa ilang buhatan ni atong June 25, adunay uban nga mihangyo nga maangan-angan sila pagbayad kay apektado sila sa pandemic. Hinuon gitugutan silang mabayran ang kinatibuk ang buluhisan samtang ang 2% nga surcharge data-datahan lang. Na sila charge og penalty, amo rang gipanam-anam nilang bayad. Kaya ang ilang kargado gud nag-prepare nga check is katurog yung tax due. Sa licensing office, gipahibaw ni Jane Enrile nga muabot lang sa 30 ka establishmento ang mibukas sa pagpaubos sa dakbayan sa General Community Quarantine. Ang buhis nga gikolekta gikan sa business permit, mayor's permit, permit gikan sa licensing, civil register ug uban pa. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bistak.